When you hear the rhythm, start to move. Rapolo Subangan 4 Katapusang battle karugim na para sa Laglag Bara 8 Finals naroon sa Apollo Sports Bar. Yo lang nga sa inyo talabay! Big shoutout sa Apollo Sports Bar. Sa tanan na dili karon dila salamat niyo sa katong mga sayo kayo. Big shoutout sa mga grupa na to diha. Apollo Sports Bar, DJ Kingsley, Rapolo The Concept Store, mga bagong release sa Rapolo. Check na ninyo. Rapolo Crew, tanan o siyempre sa mga niapil sa tournament. Dahil salamat nyo tanan, big shoutout, solid. Laglag Bara 8 Finals sa akong wala, gikan Giyot Pardo, malangas para ni Real. Check with the gang o nibalik sa salidang like this Makadame, gaingin na mo kangina finest Nasa game, way labot nila ari mag-life vest Mga lame, musagol diri dapit Kay lulod, mga bangangan nagtuhog Makatama ko niya, puro rad. Shoutout South Guns Campo. Yan ako. Sound to O, gikan Cordova, malangas para ni Ivar. Sprout, taga kay Mushroom, Kasikas, PSP. Big shoutout sa para sa Kalanasan, Sprout Productions. Kaya sila. Managkwentos daw si Ivar. Pili niya una. Yo! Binata niyo bay! Pito ka judges, dito sa oras, binaw yung tanan. First round, Ivar! Yo, Rapolo gang! Yeah! Repen Campo na po sa finals. Matik tagak na ko largo. Naananimong kadaugan ug makuhang kampyonato. Pero di ni deja vu. Mauni balos tarantado kay rebelde ko sa Sprout ug sungon ta mo sa kampo. Wakoy gipang santo, big stage ka sa flip top diri nako ka malubat mapas Sprout man o rebelde kay parehas ra nang gubat. Mauni akong kasugat, gipildi ra ganing 0 MB, na choke wa kasaler pag abot sa 0 MB kina loading na ang reel nang damay na kag-asawa. Body bag pa kaimit, personal na ang approach wa man lang makadikit. Di ka nako kahigit. Personal na ang approach, wa man lang makadikit, di ka nako kahigit. Kung gipildi kang 0 MB nga grabe to kahuyang. Lahing MB naman akong gusto nga masampulan. Boss Leo, kung pwede, katong Marshall makaatubang. Sugot ko 2v1 mi ato, papangita asag kauban. Kay gusto na ako veterano, wak pa ni ang real repin kampo sa rebelde aw karon madiskarel maong ayaw nagkatinga. Kung ang Marshall giapil kay dilang kampo ang bumbahan tibuok na Israel. Waba ko'y angay nga mang call out. Ngano di ay, isagad na lang og taman kaysa ikaw nakadaog kay naasban sa atong laban. Maunay atong kalahi aghambugay lang ang storyaan manawag ko para mang call out ikaw kay mga yugtabang taga Cordova man gud ang kontra, lyrics kay pampanalay, nagpasakay na lagban sa sisilex lang makasabay. Wak pa kay ni Bay si Ban gigamit ani Brad, mabangga og ibalibag karong disgrasya ni ang real nga mura og realidad. Ako ang mas di kalidad, patay ka na ako sa palitan. Ning gawas na ang tinuod, dito na ako makalimtan. Ang Lawrence kay napikhan, basigwa pa ka maingnan. Si Banra imong napagawas, ako mismo tigbantay intrans. Tos tagyod ning hilaw, magubaog ibitaw, ako'y laing ipagawa sa turna kundi ikaw. Di ko believe sa imong pinayot. Yawa, may man kang iumod, inyong real kay ning lubad.
Inyong real kay ning lubad pa nga nawala kay gilunod. Di malimot nga di ka champion. Akong ibalik ang gisungog, ikaw tong real nga nung sibana ni gawas pa nga tinuod. Maong wake up call na ni nga muraba og alarm clock. Tanang mo bangga na ako sigurado nga mahagsak. Sa pagkail ko na ilado, sa turna di na makabitin, i-represent ang Cordova. Ako ang real nga magpapilin. Round 1, real. Yo, sa mga gaingong daog na ni, og mo champion na ni Largo, o sara akong masulti ninyo, katugsa mo o sa pagdamgo, round 1 game? Kaya saan ni ko pagpildihan ni? Kanang stilo nga, intro pa lang gay, ka-bars-bars na? Well, wa may naaog mag-bars ka, kaso lang naani mo bars ra. Anya, saan man na? Puros bars ra mo ihatag nila, wa kay sagol nga pakulo. Unsa na, ipakaon ni mo nila kanon, nga ipasudaan ni mo puso. Sa kadaghang element sa battle, maura gid na imo, mo bars ra ka, sa ka one dimensional ni mo nga rapper, sa pananawa ng John Leo, usara ka. Ingana ba, wa kay ingana? Sige lang kay inisog. Nya sila, wa ka guna-unaan amigo. Wala ba na sila nga raider para kasabaan na nimo? Pero di na nila sa anong sigihon na nimo. Na-stack na kadiha maong gihimo na lag stilo. Hantod wa nakakabantay mo na lang imuhang mahimo. Ug sa kaugalingon nimong bars ikaw na mismo ang napriso. Kay pauwan og 1-2-1 iyang style. Mao daw na iyang right left. Ululway na knockdown na nabay nga gasigi ra og jab straight. Unsay gamit sa daghang punches kung may pamatay nga mga hard hit. Ako tagsara ang punches kay tanan man mga one hit. LLB6 finals. Buto-buto ning ban ug wa ka-8 na sa duwa. Gipildis ubo-ubo ni ban diri pa ka shake kadalawa. Diri pa ka shake kadalawa. Gipildis ubo-ubo ni ban diri pa ka shake kadalawa. Hutdon ko ng sprout, tanatan-ang gato kag badayon. Hutdon ko ng sprout, di ka ni Jiki, tragic di karon ikaw, nilabang dire nga gapasagad, nangapelong tournament ka toong pwede na pang sabak, mga hinog na daw sa sprout pero yabo da yun pagtamak, ug hinog na mo nga bungad o karon mo mga tagak. Speaking of sprout, ana siyang Errol, lakosti man o Crooks na ko di ka makapurma. Ha? Sa Crooks, makasabot pa maybe sa cracks ginunta na, pero lakosti? Kung sa'y lakoste, oy nga, lakoste man na. Huy, ay bar, ay pagingana sa flip-top ha? Kay tanan Bisaya, among rabaday mi. Sakto na tong miracle ni Pinoy, ayaw na tong imirakli. Di siya kapurma, paminaw ni mo fighter to imong line dol, kaysa kung tanaw, lakoste man o Brooks, muragwa ka kagraduate og high school. Muragwa ka kagraduate og high school, lakoste man o Brooks, muragwa ka kagraduate og high school. Paminaw na mo fighter to imong line dol. Kay paminaw na ko lakoste man o Crooks maragwa ka dito guys school. Pues bakaw ni sa lakoste man o Crooks na ko. Di wa ka graduate og high school. Di siya ka purma. Di siya ka wa ka graduate og high school. Pues bakaw ni nga player og sa sports ni Mangulata, mga kontra nga ni Ali giharosog ni Lucapa, gaim na ni sa ring og ilahos di na mo pasa, sag mag-Crooks ka ulako sa final boss karon buaya. O basket ang konsepto ron makita kinsa Guistar, gipildi na ko ni sa Azul ug iyang ulo gisulod jar, gipaagi ra og basket og ang venue ni Umpar kung gibuwa tikas Azul karon sa Apollo kag sports bar. Ulagi, gipildi na lagi ko nimo. Balik-balik man ka amigo. Achievement taday basta mapildi ko. Kiligon man sa tanimo. Pero di ba kamalain kung tan-awo na timang mao na lang na imong ikapanghambog na pagyud si Ban. Ha? Og puro sa daw ko bars. Abi ba na kog solid. Sa puro sa ko bars imong uyab gitagaan akong uting. Pisti ka? Awa na tayon. Ingon siya sa among battle, maloro ka sa kumong pang-uprising. Ingon siyang nagdad, kumbaga bag-o pang kamao sa uprising nakipagsuntukan na hani. Kadaan na ato nga wordplay, kaduha pa ni mo gigamit. Sakpan kagiahak, grabe pagkahatak,
Si recycled ang imong dala, dagag saksis kadalapat. Taga-kampo gyud di ay pricing gamit sa mga banat kung mubalik. Kung mahutdan ka og bala kay mubalik ka sa barak. So dira na diha matapos. Ingon siya ni Biwin, dream match ni Nimo alibi katuba ka. Ingon siyang nadnad, dream match niya yun ay yung tulog talaga. Unya idol ni ninyo nga dagan kay gasgas nga linya, katong kain og abel. Choke og tuok nga iyahasang nadiga, pinpluma sa agi, SK sa dagan, pray og pray, bar nga champion, makasuya kay kapre. Advance kay ka og bars, panglaglag baratre. Sa kabugo imong fans tuog di ka masita, mga bara nga gasgas imong malinya pa diba di pud matawag to nga kawat, kay bisag kinsay tag-iya dayon multihan lang sa setup para di na maila maong ayaw nagpabida agi uns multi gasgas nga bara diri nako na mapetix usbon ang setup ra sa reel nga murag naa sa matrix. Awa karon gisangit ka, way angay isalig sa imong topic nga gihagit kay gibalik-balik pa o nagmulti ko karon kay imong styling ani ra unya igtan-aw sa mga bara di ay to ginamit na. Ayaw ilarang mo abiba kay gasgas kag mga tira murag PL ra og saan sa kadaghag kapariha kanang mga nang idol nimo kay ihas pa kay nagago wa man lang nakahibaw sa mga linyang dinabag-o bisag asagikan imong punches kalahian kay maklaro karon mudawat kag kulata nga gikan ra tanan nako di ba disgrasya ni ang real nga mura og realidad konektado sa duwa kung panggasgas ra imong linya ang ako apang guba na-expose ning animal unsa gets o edital ye og lyrical nga matawag ra kang real pero di original. Sige sugod nagpa-react ay mig agia sa lipat kung nakay gasgas nga mga bara kay ako nang iribat. Turil! Yo, gitira pa akong uyab. Para lang ingnon. Ako, di na ko tirahon ni mong uyab kay mura siyag babae nga kinlord. You're on to game? Alright. Sa away ninyong nadnad, para mo angat lang ka sa bara, imong gidama yung apil hasta patay niya nga papa. Wa ka maluoy nadnad bay, imong gid na anggol yang papa do. Mao nga to kagamay, wato natarong og padako. Ikaw, nalagi kay papa, pero wa siya yung oras ni mo, sige lang siyag panabong. Mong nidako kang way batasan nga sagpatay na kay damayon. Parehas ra mong hay tatong nadnad, pero lahi ra mo og sabton. Wa siya ni tarong og dako, ikaw wa kagipadako og tarong. So ay batasan na imong ganahan. Sa mama ni, ay, mo ni resulta si mong biga. Ngawa ni mo napugni, hibawan pang ingani ni, may pag-imo ning gitunti. Sa papa ni, boss, yung anak ko, way batasan. Wagid ka kabadlong. Awa, minyo-minyo, manggod ka, di nakakapokus ang nagpanabong. Sila mao'y hinungdan, runugunsa kakabuang, pero salbahis ganing anak, aw, naayod na inasundugan. Kay ba kung wapod sila'y ayo, mong wapod ka natudluan, kay ugunsa na ang bunga, maupod na ang punuan. Nyay kabut, dire mong imahe, pabata-bata. Salbahis nga batag image nga pinabagsik mo dagtindog. Uy, og bata kas rapolo dong, aw classmate ramong kinlord. Unsay maingon, mapreso na ko ani, kay nipatol ko og bata. Ululwa ko mahadlok, wa magina na preso tata. De. Ako'y pakatugan na inyong bata, away gamit duyan ba ako na? Ako'y pakatugan na inyong bata, away gamit duyan ba ako na? Kaning buang ron mapus nga, o akong kumo og ikaw ron magdungan mo og tuba. Kay kuwang pamanpud ka, ako'y pahunong si mong saba. Imong oro na kumpok o na kumputlo ni mong gara. Imong oro na kumpok. Imong oro na kumpok o na kumputlo ni mong gara. Kining hugdong mo pinsala, inigtugdon mo tihaya. O ay sa mong saba, kay pakatulgong ko ning bata. Mapunog niya ang yawa, mas mayupag mo kola friend. Pero natuog na inyong bata, ako lang say pick up sa ring. Kaya ba kung kana imong apas ako, pwede ra nagwa, kaya ako mismo ang diamante. Pwede ra nagwa, kaya ako mismo ang diamante. O ako mahangolan ng ring na ako'y daghan na nanganhi.
O, tuo sa nang buwang, ulula ko'y champion nga mangarni, matangtang nakaanhiring sa laglag para ambi, ug kay baw na guro ka, ug para asa ning bakante, wala na'y ban nga mo gawas, wala siyang sugot nga akong tawgon, di na mo sunod ang banak, di na mo sunod ang champ na ko, ako na lay sunod nga champion. Wana kay lihay karon sa kong KAG kamakag, diliras kara kong buhaton no na Scarlight ni Ratrat, kanimo saka girakrak, ikaw mo saka kag one shot, ug karong patay na kay, kumusta kos papa ni Nagnad? Nasa neighbor! Kasi patay na ako diri. Iya daw ring. Nagisgot pa og ring ang gago. Kay bawgasang para sa laglag barang nga ring, diri sa akong pakyo. Stika. Rapolo game. Daghan kay kaog damay ganiha. Daghan kay kaog damay pero labaw pa ka nga mapuna. Kay di ba? Di pa kayat nimo imong uyab kang ban mo gawas lang siya sa atong duwa. Oh, moingon kag bakakra. Olo lang utin sa bilat gitukod. Gipasud lang to ni banda yung syagit na nagausa ng tinuod. Oh. Pero joke ra, oy. Chismoso kay mo ha. Palaylay ra to nga gara. Mauma na iyahang style. Mag-imbento ni og anggel, makahimo lang og bara, sampol. Kato kung mamagpapa, nad nga na ay service kabayo, ex ni Chalice, og ni uyab ni Biwin, di kayat ni Tata. Diba inventor nga anggel, maunay imuhang aim, pang engagement ra karil ako kay married to the game, o himo-himo. O himo-himog ang gulo, sakpa na imuhang written, ibawan ang sunod sa reel nga mura og algorithm, ako diri ang magpabilin. Inganang style di kapalag kung duwa og alter ego, binayot na ang imong stilo, di gyapon matawag nga creative bisan paggahimo-himo, musabay ka na ako sa finals, imposibleng masapawan, wako'y piling nga banatan dalang lyrics balagbagan, ikay bilin sa hagdanan kaysa ilis rakataman, nakatilaw hinuon ka sa bakasidris larangan. O buhat bangko, pero kalingo-lingo na unsa, creative man ang pagkabuhat og lingo-lingo ang kontra, piliun na akong selfie bars kaysa sa imbento nimong obra, mas okay pang buhat bangko kaysa maghimo-himog storya. Ganahan mog anggel nga tinuod, champion ni sa BSK, liga nga pinakasipsip sa Rapolo. Unsa man suko katol? Sa sigsunod ninyo Sporneya, inyong page puros na bold. Ha? Manaway. Tara. Oh, puros ako bars, buang ka. Manaway ka Sprout og Tagakay, desperado ka nga tagdon, basig kalimut ka, ridnax og Fongdi rin yung champion. Champion ko Sprout og Tagakay, nga para nimo pataka. Kay ako'y pinakamay sa mga pinakabanga, pero first round. Kontra nimo si Biwin nga sa Tagakay giatiman. Dayon tragic na og di nga Sprout ang giapilan. May rasad kas mga banga muraman kag gilaliman. Ay pamuna sa agianang imo sang giagian sila. Wani oy tinsa man ni. Uka, balik BSK yawa ka. Sila'y apil sa laglag bara, kita ang imong kabugo, mura na pudkad ni ingon nga pangwakra ang Rapolo, maong di na ako na insulto, kung tulo kaliga ang storyaan BSK wala na'y tira, Sprout og Tagakay pinakaligon kay ako ang champion nila. Gihipos na kong adik sa BSK, ang pangalan si D Brother, way problema easy battle, paghuman sa 5-11 ang sunod kay 6 feet under. Shaido, Lawrence, Nadnad CD og UX, karong real na ang tabunan, kinsay sunod sa BSK ka na untang pinakakusgan, mga yukog di na maundangan tod sa kinsay mahutdan, unsa man luna tong tan-awon kung kinsay gikahadlukan. Kay layo pa kay kabuang, pangwak pagkag masuta, pagka-champion ako murag liso og kani makalagupa, pagkahuman sa Tagakay, Sprout na ang nakuha og dira na diha matapos sa Rapolo na magbunga. Napildi ko
nimo sa una, pero taghap and still nakabaybak ning il imong panganra ang tinuod akong comeback is real. Last round, Drill! Yo, damayon ko nun akong Sprout. Ang dito man kagikan. Maong mahimong anggil. Di ka ganahan damayon ng Sprout. I-delete to yung channel. Na, uwaw no. Uwaw ma-appeal no sa liga nga pinakakwangkol sa Cebu. Oh, uwaw na ka niya. Champion ka dito. Yo, Andre Game? Kabaw ka nga nung bad trip ko nimo. Kay 1 minutes pa lang gani, ato na ka ng hambog ni Enigma. Ana siyang Enigma eh. Di noon ka kasabot, sir, giunsa na ko pagbadibag si MP3. Saba ka dihawi. Kahibaw ang tanan ato nga nakadaog ra ka sa chok. Natok ng MP3, murag na baguhan sa smoke. Nya manghambog ka ni Arik nga way nasabtan. Makalagot kay imong move. Hoy Tagalog man o Bisaya, makasabot to unsay chok. Pinaka-highlight si mong karir, nakapildi ka og bayot. Mao na yung ipanghambog sa upan. Proud siyang nakakuhag tulo ka rounds niya. Wala ka galuya pag human. Achievement to sa imuha. Kay putak man imo perme. Wa pa gid ka kwarta atong turnaha. So gitsupa ra ka ni aglibre. Nakalubot ra ka og bayot. Maura imong nasud nga gahi dinhi. Pero pastorya perting proud na murag gyud siya naka Virgin Mary. Pinakakusog niya nga lain dito. Di porket foreign exchange taas na grade sa baylo ay. Ana si Kriplin na Imzite, di porket spoken ng dollar ka, lalamang ka sa palitan. Huli! Kaya ta, di porket foreign exchange, di porket spoken ng dollar, taas na grade sa baylo ay, lalamang ka sa palitan. Kaya ta, kopya man tanan. Klaro makikinawat ang idea. Hasta spoken ng dollar, di dalara sa niya. Pinakakusog ni mga linya atong MP bay kinawat nya hambugiro kay kasi mong lain dito kang kripli ito nga banat nagka-short ka atong MP na apiki sa ikabayad katungwa na siya'y makuot dalar ni kripli na ikikawat kaya taabot siya atong finals gamit skills kinawatan ulul giluwas ra ka og dalar murag sindi sa apam gisita na ning AGC og UX pero padayon sa pagpangawat murag di ginya madian wala nga na gid siguro og wa kay dignidad nga giampingan. Gibadlong na gani, sige pag pangupyag mga bars, maong ay nagkahibong anong trato na mo ni mo by trash, upos na kay migtanaw ni mo dowa na kay class, bisag mga awat pa kadalar imong value di mo taas. Seryoso? Linya sa uban ni mong ibutang sa imong line bar? Ingana ka kadesperado mo abanti lang sa finals para di na ni mga awat na ko ihatag aning ibar, jawatan ning 22 og 38 total 60 na ang dollar sa crib. Yeah, sa crib pa ka nangawat. Damn, that's gangsta mga dol. Nanguhaglain sa taga-blue para mo benta sa azul. Ulul, aybar-aybar kadihaon niya ang bar diri kinupya. So ay radayta ka ug ang barwa nimo iluga. De, dapat bara unta ka wala nay ay inig istorya. Sa unang ay sa imong bar kung imong bar dili imuha. Kaning piece of shit ako ning tumban. Pangita na mo giana silong. Imong baho nga tinaguan na si walat karon. Nahibawaan sa tanan imong kinawat dodong pagkatamak nako sa shit. Awan ni katag noon. Maong wake up call na ni nga muraba og alangklak. Tanang ni bangga nako gipangyano ra og bagsak. Unsay representa Cordoba og magpabilin ka nga reel. Ulul gihurot amo tanan og nagpabilin ra ang reel. Rapolo, Subangan 4! Laglag para 8 finals! Katapusan nga battle karong gibiyon na! Real versus Ivar, magbaka tumalig bay! Daog-datan na natin no, pero tournament, laglag para 8! Champion! 7-0! Palalos! Para ni Ivar! Salamat sa tanan, Rapolo, sa taga-Kais Proud, tanan, hey,
Yo, si Rembi, akong giputaran si Ivar. Bali, gibase ako sa per round. Round 1, yatag na ako ni Ivar tungkol sa choke gamay ni Real. Then sa round 2, ako siyang gibase sa punchline count. Pero yatag na ako ni Real ang round 2. Then sa round 3, ni Ivar. Solid yun kay Ivar. Yo, J Black, usa ko niboto ni Ivar. Congrats sa Ivar. Props gyapon kay Real. Sugod na sa round 3, pinakakusog na round nilang duwa, no? Pero para na ako mas daghan lang gidug moment si Ivar sa round 3. Pero pareha nila pinakakusog na round. Ang 1 medyo siki to, pero mo lagi tungod sa 1 tungod sa choke, Ivar. Ang 2 pwede tabla. So Ivar ko ato. Congrats Ivar. Yo, Mr. Lefty, butar ako si Ivar. First round, galisod si Ivar o pick up sa momentum. So halos dili effective yung material sa round 1. Karel mas naay kusog yung 1. Ang kaso dito siya nasangit sa stumbles niya, medyo minus to sa kuha. So para nako lamang ragamay si Real ato sa 2. Dito na mas ni lutaw ang strengths ni Ivar pod Karel kay medyo nihinay, and at the same time naagya po niyang stumble. So 2 ato Ivar. Sa 3 diri nagadaog para nako mas round 3 ang material ni Ivar, mas written to build to kill mga material ba. And tong Karel na murag wala na niya natukungan ang set na level ni Ivar sa 3. So para nako Ivar dito, Ivar overall material sa performance pa lang sangit na si Real, and sa material overall para nako Ivar dito, line after line, punch after punch, Ivar. Congrats Ivar. Yeah. Yo, round 1, yatag na ako ni Real. Mas nilutaw yung moments dito, no? Mas ganahan ko siya rhymings. Sa round 2 ay slight edge ni Ivar tungkol sa mga stumbles ni Real. Round 3, Ivar, kita na nyo yung pinakakusog na round ni Ivar. Although most ay pinakakusog na round ni Real, pero mas nilutaw dito Ivar. Yo, Lawrence, laglag para 7 champion. Round 1, giatag na ko ni Kuan. Round 1, giatag na ko ni Ivar. Medyo dikit ra no tungod ra sa choke ni Real. Abi sawa pa na choke si Real kay abi na kung makuha niyang round 1. Ya mo to na itabo to gihatag na ko Ivar. Ya round 2 kay gihatag na ko ni Real, murag gi unhan niyag mga joke. Ang mga una niyang lines niya, iyang na closing og sakto. Nya round 3 gihatag na ko Ivar. Si Ivar may una ni speed niya. Pag speed niya kay nag-set na siya standard na kuan. Angay upso ni Real para sa ilas og iya maapsan ngay ngara ra sila magdaog. Pero wag ikapas si Real sa round 3 para ako Ivar 2-1. Yo, fucking shade do. Apollo Bisky. Round that, sugod ta sa round 1 na akong ibotar si 10-9. Ako kayo kalta sa chokod kay siyempre finals pa. So step up si Kuan, pero ang mga first 8 lines siguro ni Ivar kay mura pa siya feel sa momentum sa crowd pa kay siya may una nga ni round 1 Ivar 10-9 nakaltasan jud sa choke. Sa round 2 ihog na lang akong tabla kay napayawan sa ko ganiya sa abi na ko one fake choke nito ni Real. So mura na nakuhaan gamay ang kanang mga stumble kay murag iyang set up sa tanan sa iyang round 2. So round 1 Ivar 10-9, round 2 Real 10-9, round 3 mao na kinahanglan jud decision nan. So nagkuha na si Ivar man ang una iyang feel sa mga tao nga mao niya ang standard nga dapat padon sa ingani bars. So, abot man sa ni Real pero uwangan jud like na-joy kuhan sa Ivar na tatak sa mga tao, mga live feels ba sa crowd na sa MC. So, congrats Ivar, round 1, round 3, Ivar, round 2, Real. So, congrats Ivar. So, congrats ka po ni Real. So, ang gibotar, round 1, round 3, Ivar, round 2, Real. Salamat.
Yung ECI, ako siyang i-judge based per punchline count. So, round 1, both parehas sila number of punchline count. Sa base sa akong perspective, 9 o 9, parehas sila duha. Pero si Real nag-choke, na-stutter gamay. So akong gihatag side edge para kay Ivar. Hindi ako gano'ng impact since finals tournament battle. Round 1 Ivar, round 2 nag-rebut both pulse mga gahi. Ihap na punchline count. Adi, si Ivar, nagkaana yung performance. Pag round 2 gahi kay sa Ivar, kang Real pod. Ako yung ko to, hapit siya ma-choke. Pero magani, feel ako fake choke to yung round 2. So feel ako mo ito game changer. Ang count ako 11 Ivar, Real 12. So round 2 para kay Real, round 3 pinagahi nga round ni Ivar. Feel ako round 2 ang pinagahi ni Real. Round 3 na Ivar 15 ang nilanding, mas pang round 3 iya ha, statement na yun na Linda Coffin kumbaga. Ang Real gahi gihapon pero mas pang round 3 yan dyan sa Ivar din. Pero nakaset na standard since yung unang ibanat. So ibutan ako Ivar round 3, 15-12. So round 1, round 3 Ivar, round 2 Real.